Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininausabong sa katak ng tulumanon ang mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O kinikaroon ang inyong igsuon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, may usang makikuban kaninyo pinagis paghatod sa katak na nga paghatod sa mga kamatuoran. Mga kamatuoran nga mo'y magadala kanato ngadto sa hingpit nga kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, amo sa padayon ng pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga mong gigamit kinadili aron supako ng Biblia. O kining maong tulumanon, inyong mapatalingugan padayon din ining maong sibihan sa RPN DXKD, Teleradyo, Cagayan de Oro City. Matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og makita usab og mabati sa radio og makita usab sa para sa cable TV sa TV5. Og live usab mga kaigsunan ang atong programa sa Facebook. Inyo lang ikiin sa Facebook ang RPN DXKD, Teleradyo, Cagayan de Oro City. Makita na ninyo kami live mga kaigsunan, o usab makita usab sa YouTube. Og dinhi usab nining maong sibihan dinhi sa RPN DXKD dipulog mga kaigsunan makita og masud-ong gyapon og mapatalingugan ninyo kami matag adlaw gyapon nga Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Matag adlaw Domingo mga kaigsunan. Live gyapon sa Facebook og makita gyapon ninyo kami sa Facebook. Dinhi usab nining maong sibihan sa RPN DXKD dipulog mabati usab ang programa alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Og ang programa sa PBCM nga mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi mabati na kini sa 24 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaugtuhon. Dinhi sa Toledo City or Toledo Cebu City mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon sa DYHR Shine Radio. Og dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radio natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Rail Radio alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kabuntagon ug masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa gabion. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Valencia City sa Power Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi usab sa Valencia sa DYRC Radyo Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB Malaybalay City alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og mabati usab dinhi sa ilang FM station sa Valencia sa IFM. Dinhi sa Manolo Fortes Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa gabion. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira alas 3 ngadto sa alas 4. Dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR alauna ngadto sa launa imedya ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Calamba Misamis Oriental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon dinhi sa DXMM FM. Og dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab ang programa sa PBCM dinhi sa DXKD Radio Ultra Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa Waikurat B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group upo sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Rail Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Diadtong gustong magpadangat sa mga pangutana i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang among mga pagpangumusta sa mga pagpanimbaya sa mga kaigsunan nga nagasunod o nagasudong kanamo, naminaw sa radyo o nagasudong sa Facebook, live sa Facebook.
gikan sa United States of America atong mga kaigsunan din sa Blackport, New York, ni Sister T. Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson. Din sa Oklahoma, United States of America, ni Sister Rachel Barbosa sa Moramos, Graham. Din sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America, sa mga Juanito and Justina Makito ni Hermias family. Ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, nagasudong sila kanamo or kanato via Facebook Live from United States of America. Brother Ambrosio Verano and family. Ato sa Gigson, Engineer Brother Derwin Mangalos, ato Gigson usab dinis Claveria, Brother Froilan og Gina Facturanan Mangalos, usab mga Gigson dinis sa Bara Upol, Misamis Oriental, Brother Cristel and Angelica Rion Mangalos, og sa tanan nga mga kaigsunan nga nasulod sa PBCM compound, kauban nga Ministro Brother Hermo Hinis Macarayo. Igsoon nato dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Idkila. Atong mga higala nga mga salesman, runner nga nagasunod usab og nagapaminaw sa atong programa, dili na lang nako ta sa tagsaon mag-mention ang inyong mga pangalan. Pero kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. Kamong tanan nga nagsunod, kalakip na kamo sa among gipanimbaya. Awaron sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagpaila sa kauban nga mga ebanghelista o ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan sa gihapon kininyo igsoon ebanghelista Brother Ronald Kanyaman, katambayayong usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among igatod dia kaninyo. Ug sa dili paglangan ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Ug kumusta usab kaninyo mga kaigalaan og mga igsunan, kini karon ni igsoon Brother Robert Kunsab nga may usa nga makiguban sa pagtuon nining usa ka tulunganon mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. O karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa usa pa ka ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kini na usab si Brother Debs Rizaba, makigkauban kaninyo nining atong tulumanon mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Makigkauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O karon sa paghisgot sa tema, ibalik ko kamo kang Brad Ronnie. Okay, nining higayon na Brad Deber, Brad Robert ug Brad Ronald, dili na to makauban ang atong Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay aduna gyapon siya importante nga siya kaso busa kita lang magitasan niya din para padayon sa paghatod sa mga kamatuoran. O ang atong paghisgutan karon padayon gyapon sa mga pagtubag sa gilawatan nga mga pangatake nining pastor sa Sabadista Mitchell Bindilio. O kung mangutana sila ano nga ang mga ministro mo ora maginagpirmi balik-balikon. Kini siya part man gyapon ni sa pagwaligod mga higalag mga kaigsunan kay aron ninyong matimbang-timbang ug nagsunod mo ug inyong masaran kung kinsa gid ang tinuod nga nagbarog sa kamatuoran. Unya dili pwede nga kung manubag mi kay manubag man mi sa mga atake nga gihimo niya dinhi sa pagtulunan sa BBC labi na sa among magtutudlo, di pwede nga do na dili pwede nga kung mga atake may wala may basihanan. Biblically speaking do na gid pod, basahon ko lang una usa ang teksto sa Biblia. Kina nakasulat sa sulat ni maalamon nga si Solomon sa Proverbio kapitulo 3 bersikulo 30. Ang gingon, ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Kung away man ni pananglitan ang amua, pero dili sa korason, kung dili sa rason lang, labot sa pagtuo, dili may pwede makig-away o di may pwede nga manghilabot kung wala may basihanan. So, tanan nga mong pagtubag, doon ay basihanan mo nang ipabati na mo ang mga tingog sa pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilio. Una-una to, sa iyong programa nagsunod ta, katong gisundan ang iyang mga pangatake og pagtubag, og siya pod nagsunod pod sa ato pong programa. Kani siya may mupuli paghuman sa atong programa dinhi sa RPN DXKD. Doon na siya mga caller, Brad Deber, Brad Donald, Brad Robert, ug doon po siya mga texter. Ato sang lakbitan ang usa siyang mga texter nga niingon nga grabe kuno natong pagpakiluoy na nga dili atakihon ang atong magtutudlo. Atong paminawan unya ato po dan ipabati ang atong mga pamahayag kung ang tinor ba o tunada sa atong gibuhian kinibay pagpakiluoy sumala sa gibuhian o gipadala nga text message sa texter sa usa sa texter ni Mitchell Bindilio. Atong paminawan mga igalag mga kaigsunan. Sunod pangutana. Sunod. Pastor Luya, PBCM, mihangyo na ayog atakiyan among Diyos, Espiritu Santo nga si Tomas D. Eugenio Sr. Nagpasabot di ay nga dili maayong binuhatan ng ilang Diyos, Espiritu Santo makihilawason. Wala. Okay, wala.
Atong nabati nga ang teksto ningon nga nagpakiluoy kuno kami nga dili atakihon ang among magtutudlo. Kana ba mao ang among gibuhian dinis kanginan nga nagpakiluoy mo? Nagpakiluoy ni? Ato daw paminawon Brad Diber, Brad Robert, Brad Donald ang atong pahayag kung kini ba alang sa texter nimo nga texter pakiluoy ba ni sumala sa imong gipasa nga text message dito ni Bendilio atong paminawan? Nilugar nga ang first mga atong Ginoong Jesucristo og siya nga first ang atong Ginoong Jesucristo mo'y namulong nga siya pulihan sa second child nga mao ang katumanan Espiritu Santo nga magpakatao mo nang among gipailas Master Tomas D. Eugenio Sr. Unang niingon mo Bendilio ayaw atakiya ang among gipailang katumanan atakiya ang gigamit namong basihanan para sa pagpakatao para dili kanamo ingnon nga na personal ka. Atakiya ang gigamit namong basihanan para sa pagpakatao para dili kanamo ingnon nga na personal ka. Klaro kayo mga higalag mga kagsunod galang kanimo nga texter sabta pagayo og nagsunod ka sa programa namo kung Bendilio kadto ba nga tinor nga kung gibuhian para to pagpakiloy nga dili atakihon. Ang akong giingon nga ayaw atakiha ang katumanan haron dili ka na ko ingnon Bendilio nga na personal ka. Nga naman, di man ka buuyon Bendilio nga kanang Espiritu Santo magpakatao, di gubo nimo ang teksto nga among gigamit nga basyanan para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Dili na nga nagpakiluoy mi in taon. Texter. Ha? Nakaron. Anita. Yung pastor texter nga mao si Mitchell Bendilio, grabe man ni siya gid mohimo gyud og mga tirada diri namo. Gani matod pa niya kami kuno wala daw mahibalo sa gitawag og hermeneutics. Atong paminawan Brad Diber, Brad Robert ug Brad Ronald nga matod pa niya kita kuno wala mahibalo sa pulong nga o termino nga hermeneutics atong paminawan. Wa bagod kagin ni matawag ng hermeneutics God. Wa ni katuon man God. Wa bagod kagin ni matawag ng hermeneutics God. Wa ni katuon man God. Punto niya Brad Diber, Brad Robert ug Brad Ronald wa kuno kita kaagi og hermeneutics kay wa kuno kita katuon. Atong susihon og kun sabay gihatag nga hubad o definition nining hermeneutics nga matud pa nimo do Bendilio wa mi makatuon. Sa ato pa wa gid pud mi mahibalo kun unsa ang hermeneutics. Ato daw i-plaster Brad Diber unsa ba ang gihatag nga definition ining hermeneutics ug unsa pud nga referensya nga atong gamiton para sa pagsusig unsay definition ining hermeneutics. Atong gamiton ang usa ka referensya Brad i-plaster. Kining Webster Dictionary Merriam. Mo ni ang usa sa definition gihatag hermeneutic, a method or principle of interpretation nga sa Bisaya usa ka pamaagi or baruganan sa paghubad. Okay. So mao day na ang hermeneutics unya matud pa nining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio wa kuno kita nakatuon og hermeneutics ayaw patakag istorya do. Unsa gay wala makatuon og hermeneutics nga gihatag nga hubad sa hermeneutics a method of interpretation, a method or principle of interpretation. Ikaw dunay interpretation, kami dunay interpretation. Tanang relihiyon nga nagpahayag sa ilang doktrina adunay ilang interpretation. Paghubad. Asa kuhaw nimo nga wala may magtog interpretation, na ani interpretation di lang ka mudawat. Ikaw pod na interpretation method of interpretation nga mo ng hermeneutics di lang pod mi mudawat mo nang atong pagsusi kinsay nakahatag o gustong interpretation sumala sa nakasulat sa Biblia diya lang ganing bahina nagpataka nagkagyaw-yaw ha wala ni hermeneutic wala ni magtuon og hermeneutic nasay pa na nimo nakaron anita. Ang punto sa atong gibilin nga mga pangutana sa nanglabayng programa kining Ecclesiastes 4:15. Gani Brad Diber, Brad Robert, Brad Ronald, katong texter o katong caller gani niya nga taga-hinubaan nga ni follow up gani nga ipatubag ang Ecclesiastes 4:15 namuhi sa gistorya nga dili angay tubagon pero nitubag yun siya. Kana lang ganing bahina dili nagigani ka tulibagbag na gani ka, yung kadili pwede yung tubagon. Kunya, nitubag ka, kanang second child, nas dumagiti ang holy child.
Inconsistent na. Inconsistent na. Karon dunay texter nimo nga mao si Brian Dapar atong ibalik sa pagpabati kay haron atong kuhaon gyud ang imong gibuhian ug unsay imong interpretation nga mao nang hermeneutic aning Ecclesiastes 4:15 atong paminawan. Pastor, si Bayan Dapar. Pwede nimo explain biblically ang Ecclesiastes chapter 4 verse 15 nga second child kinsa man na di ay sa langit. Nindot na. Gwapo na. Din say second child. Mana may pangutana. Imo man ang hangyo, no? Minaumao ra na sa PBCM nga ilang gipaangkon nga si Tomas Eugenio. Okay. Ato basahan sa Ecclesiastes 4:15. Basahan sa English. Nagaingon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Okay, sa ito pa, naagig, iya nga, second child. Di ba? Ato basahon na igsoon nga, unsay gipasabot anak. Kaya nga, nag-ingon nga, basa sa binisiya, ba? Nagaingon, nakita ko ang tanan mga buhi nga nagalakaw sa ilalim sa adlaw, nga sila nakauban sa batan-on, ang ikaduha, nga nitindog puli kaniya sa iyang dapit. Naay mo puli kaniya. Unsa man ang gipasabot ni ana nga naay mo tindog puli niya, kinsay pulihan. Unsay gipasabot? Magwawal ni 4:15 ngadtos 16 ang pulong sa Dios. Gaingon, apa nasulta ko bisan og daghan kaayo mga tawo dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari. Ug dili maihap ang mga tawo nga iyang gidumalahan, mahimong dili moangay kaniya ang magsunod nga henerasyon. Wala usab kini kapuslanan, sama lang nga nagagukod sa hangin. Sa ato pa, si Maalam Solomon ani nagapahayag mahitungod sa kahimtang sa pagkahari. Nga naay mo puli, nga puli sa pagkahari. Pareho man ang ato kahimtang karon. Pagka wala sa presidente, nalapoy mo puli nga musunod nga presidente. 4:15-16 sa maayong balita Biblia. Nagaingon, namalando ako sa tanang tawo nga nagpuyo sa kalibutan, ug diha kanila may batan-on nga maoy mopuli sa hari ug ugma danglag. Walay kinutuban ang gidaghanon sa mga tawo nga manduan sa usa ka hari. Apan ini kamatay niya, walay maghandom sa iyang nahimo. Busa wala kini kapuslanan, sama ra kini sa tawo nga nagukod sa hangin. O mo na gipasabot ni Apostol ani Maalam Solomon nga bisan og puli-pulihan ang pagkahari, kay mamatay ang hari, mupuli na po na nanapoy mo barog sa iyang dapit. Wala na'y kapuslanan, kay nga naman kato, mupuli naman po itong kamatay. Ang ila man diha nga, nakabasag second child, ila dayong gi-address sa ilang Espiritu Santo. Okay. Atong nabati mo to siya ang previous atong matong gipabati Brad Robert sa nanglapay na itong wali Brad Robert ug Brad Ronald para atong kuhang punto nga matud pa niya sa pagtubag dito sa texter nga si Brian Dapar matud pa niya minaumao lang kuno nato ang Ecclesiastes 4:15 nga ipahaom sa atong magtutudlo Tomas Eugenio. Wala mo na mo nagidirekta diyan sa mong magtutudlo kaya mo pa na giprobe nga kanang second child Espiritu Santo na nga magpakatao. Unya matud pa niya sa iyang hubad ani sa iyang interpretation sa imong gitawag og hermeneutics bendilyo. Tanawon tining imong hermeneutics og dili ba ni mahimong bulatics? Di ba ni mahimong siniwitik ning imuha? Matod pa nimo ningon sa Solomon nagpayag nga naay puli sa pagkahari. Karon susunod to, kay namulong po ni sa Bradiber nga nakita daw ni Solomon ang mga hari nga puli-pulian. Buti pasabot, dili dahil si Solomon ang hari nga pulian. Kay namulong man siya nga si Solomon daw nagpahayag ra daw nga adunay hari nga pulihan. Nakita ra niya. Murag dindot no kay hari nga pulian. Pag abot ron kay ningon man siya nga puli-pulian ang pagkahari so pato pamudaghan na Bradiber, Brad Donald kunya nakita daw ni Solomon atong paminawan na pod ang iyang pamahayag. Okay. Atong basahon sa ang pulong sa Dios sa Ecclesiastes 4:15-16. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tawo dinhi sa kalibutan nga misunod ng atong batan-on nga mipuli sa hari ug dili maihap ang mga tawo nga iyang gidubalahan mahimong dili
Muangay kaniya ang magsunod nga mga henerasyon. Wala usab kini kapuslanan sama lang nga nagukikod ka sa hangin. Tanawa, Igsoon. Magwawat. Tanawa, sabi, ibalik sa 15 lang. Apa nasuta ko nga bisan og daghan kaayo ang mga tao dinhi sa kalibutan nga misunod ni atong batan-on nga mipuli sa hari. Sa ato pa, kanang si Kanchan nga, bagong, nga pili sa iyang dapit, ang pupuli sa pagkahari. Kay si Solomon, nakita niya na ang hari, gipuli-pulihan lang. Kay si Solomon, nakita niya na ang hari, gipuli-pulihan lang. Okay. Atong nabati Brad Diver sa ikaduha ng pamayag nga dili di si Salomon ang gipasabot ani nga pulihan kay matud pa niya si Salomon nakakita nga ang mga hari puli-pulihan lang. Katudang si Child mo do mo puli sa hari gigamit ang terminong puli-puli. Ato nang tanawon rod mo sumada ba ng puli-puli. Karon sa tanto niyang pangitag depensa Brad Diver sa miaging Domingo ni gamit naglaing bersyon sa Biblia ang New American Bible og naapo dayon siya gitawag og komentary. Nagpalaban og komentary ni gamit og laing bersyon. Tanawon tag mulaban ba nimo ang imong gigamit nga laing bersyon bindilyo og ang imong giingon nga komentary. Paminaw na to. Matod yun nila nga, second child. Si Tomas Eugenio ko basaha para palihog sa Ecclesiastes 4:15 o 16 kay ilang yung gingon nga maog yun si Tomas Eugenio. Atong basahon sa New American Version o niya Bible, the Saints Devotional Bible. Atong basahon sa 15 and 16 gyapon sa Ecclesiastes. I saw all the living, those who move about under the sun, with the second youth who will succeed him. There is no end to all these people, to all who will before them. Yet the later generation will not have joy in him. This also is vanity and a chase after wind. Okay, padayon. 16 na. Okay, adto ta sa footnote. Adto ta sa footnote sa mao nga basaha ang 4:13 to 16 footnote niya. This passage deals with kingship and succession but is obscure. Okay, ang sunod nga komentaryo sa 4:15. The king is no sooner dead than the people transfer their allegiance to his successor. Unsa man si Kristo na dili na eksakto nga pagkamatay sa hari pulihan sa Matthew Henry komentary. O sa gingon. A king is not likely continue if he have not a confirmed interest in the affections of the people. This is intimated but somewhat obscurely in the last Ecclesiastes 14:15-16. 4:15 and 16. Okay, padayon. He that is king must have a successor, a second, a child that shall stand up in his stead, his own supposed or perhaps the fourth and wise child spoken of in Ecclesiastes chapter 4 verse 12. Kings, when they grow old, must have the mortification of staying those that are just tell them out and stand up in their stead. O tuon na, unsay gingon? Sa dihang matigulang na, sa dihang mamatay na ang hari, doonay mupuli sa iyang dapit. Na ako'y Bible commentary, Matthew Henry commentary. Nga ang ipasabot niya nga pagkamatay sa hari, doonay mupuli niya. Nga mao'y mo dumala. Maog yapon ang footnote. Okay, atong nabati gigamit nga Brad Diver ang New American Version ng Biblia. Unya na din siya gitawag og Matthew Henry commentary. Sa gibasa niyang New American Bible, wagid mo laban nimo bindilyo. Kay pag ingon nimo siya nga sayop na nga ang hari ini kamatay pulihan, wagid mi mag-ingon nga sayop na. Unya ningon kad si Kristo na, ang tubag namo si Kristo ginang hari nga pulihan. Pero wala pa na diya gitumbok nga Kristo na, pero pamatugan namo nga ang hari nga pulihan si Kristo na. Ang among gitukod diya nimo paggamit nimo sa laing bersyon, ang una nimong gibuyan puli-puli. Ang hari kung mamatay, puli-pulihan lang matud pa sa nakita ni Salomon. Sa ito ba kung puli-pulihan, daghan. Ang igamit mong bersyon, puli ra. Asay tinuodan na, puli o puli-pulihan. Tubaga na. Ang lang Henry komentary, nagpabili ng second child na gigamit.
Nga inig kamatay, inig katigulang sa hari, inig kamatay sa hari, dunay puli. Husto na. Nga dunay mo puli, inig kamatay sa hari. Di-question mo si Kristo ba na? Pamatudan mo, ang hari si Kristo na. Asa man mo, laban mo ang imong gigamit nga komentary nga niyon man ka nga hari nga magpuli-puli. Samantalang ang Matthew Henry, hari nga pulihan. Ang New American Bible, hari gapon nga pulihan. Asa kuhaon ang puli-puli nimo? Muna among gi-question nimo. Di ba ka magkadimao? Dili ka consistent sa imong mga pagtubag. Tulibagbag. Tulibagbag ka. Muna sito sa hermeneutics. Muna nakatuon sa hermeneutics. Nasa'yo palagi imong interpretation. Ang gigamit mo, pabor man diris mo Kaya gigamit mong version, nagamit rin yung Mexican child. Di-figured out mo na sa Biblia nga sikan ra. Asa kitaon nga ang puli-puli nga sikan ra. Dito libagbag ka, nagkaroon anita. Muna nigamit mi, nagsukuhay ka sa imong mga pagpamulong. Nagdagan-dagan ka sa mga pamagig depensa. Aron nga imong i-prove nga sayop mi, wa gyapon magkadimaho mo nang gamit mig termino, nagsukuhay ka sa imong mga ngabel sa Biblia gitawat og buang na. Brad Robert, basahon ka sa Biblia. Dili ta ato-ato lang nga mohingalan tagbuang niya pero dili ang physical mo bindili mo gipasabot namo. Kay naa sa Biblia pagka dili kani muhaom ang imong pamahayag sukuhay na matud pa ni Haring Salomon buang na. Basahon ta og ipastar ta sa screen og atong paminawan. Niya akong pagkabasahon badron sa Proverbio kapitulo 19 bersikulo 1 pero ato ipabor sa ilang Biblia SDA Bible maayo pa ang kabus nga magalakat diya sa iyang pagkahingpit sa kasing-kasing kay kaniya masukwahi sa iyang mga bin ug maoy usa ka buong. Klaro kayo gipahayag ni Haring Salomon nga kung magsukwahi ka sa imong mga ngabel sa imong pagpamulong gihulag gawin niya nga buang karon kay nagsukwahi man ka bindilyo di ikaw mo na igo nini na kung basahon na Brad Ronald sa laing version sa Biblia kining magsukwahi sa mga ngabel giyon magbuang kini bapuy musultipod og mga malaway nga mga pulong kini gihulaggoy nga buang nga ang nakapabuang mao ang pagsukwahi sa iyang mga ngabel. Pagabasahon ko dire Bradron dinhi sa Biblia nga Kristohanong Katilingban. Ang proverbio gibasa ganya sa SDA Bible proverbio dinhi naman sa Kristohanong Katilingban gitawag kana og panultihon. Sa mao ra gihapon nga sitas panultihon 19:1 nagaingon mas maayo pa ang kabos nga nagpakabuhi nga dungganan kaysa buang ug malaway sinultihan. Busa kini di ang buang nga matod pa ni Haring Salomon nagsukay sa iyang pagpamulong diya sa iyang mga ngabilaw ayan buday nig pagpamulong naa na tanan nimo bindilyo gani ni admitar ka nga asa may labing malaway o bastos kay kanang laway mo nang pagsturyag mga binastos ningon ka asa may bastos kining nagsulti o kanang nagbuhat di admitado day ka nga nagistorya day kag binastos nga mo nang malaway mo nang gihulagway ni Haring Salomon nga buang pagka nagsukway og pagpamulong og nagaistoryag mga malaway naatanan nimo karon Brad Diver ni counter siya Brad Ronald o Brad Robert di counter siya di gamit siya tekstos Biblia. Uy, nagtuo ka bindilyo nga kining teksto nga imong gigamit, imong pakasaybon si Haring Salomon nga kung magsukway sa pagpamulong buang, nigamit siya Brad Deber o gob kaduna kuno po'y pagsukwahi. Pagsukwahi nga wala magtuman sa kasubuan sa Dios atong paminawan ang iyang mga pagpamayag. Ingon nga bunal niya diri kanato. Kay ni bunal ta, wa siya managang taguptok ang iyang antang nga pareho mi sinaw-sinaw ng antang. Unya ni bunal siya gisagang ta. Kadaghan nato gingon nga pagka-away nga arnis, pag bunalan kag uno sagang kas uno, bunalan kag do sagang sa dos. Ang among bunal wa nimo sag nga dibunal ka pero gisagang namo imong bunal. Paminawan ta nga nigamit sa teksto nga napoy sukwahi. Ang sukwahi igsoon sumala sa Biblia sa Job 34:26 ug 27 ang nisukwahi kadto wa ni subay sa Dios sa kasugoan sa Dios. Ang nisukwahe kaduwa ni subay sa Dios sa kasugoan sa Dios. O niya, wa man ta diri katudlo nga wa nay balaod. Job 34:26-27. Wa ta nisukwahe. Na wa ta nisukwahe ni sunod ta. Wa ta nisukwahe. Na wa ta nisukwahe ni sunod ta. Okay.
ang imong gigamit nga pag-contrast 19:1, wa man may supak ana nga ningon si propeta Job nga doon na po'y mga tao nga wala mosunod sa kasuguan sa Dios, mo to'y gitawag ni Job propeta Job og sukwahi. Si Haring Salomon nagisgot pod nga naay sukwahi sa mga ngabel, iyang giulagway nga buang. O sa may problema ana. Haron lang gid nga mo disgawas ka nga dili ka maigo nga matawag kag buang tungod kay nagsukwahi kas imong mga ngabel. Nigamit ka dito wa may ana mo supak anang gingon ni propeta Job nga ang mga tao nga wa mosunod sa kasuguan sa Dios sukwahi to sila. Mo sa dili gyapon mo sumada ang imong mga pag-alkontra. Nanyata karon. Pagtubag nimo sa kang Brian Dapar gigamit ang Ecclesiastes 4:15 second child. Palihog pagbasa bradiber atong i-plus og atong paminahon kini ba og atong i-probe nga nasayop si Bendelio sa pag-ingon niya nga mga hari nga puli-pulihan ni. Atong basahon. Ang atong ipapabor sila ang kaugalingong Biblia brethren. English version. English version. Okay? Nagaingon. Ecclesiastes 4:15. Atong i-flash sa screen para po nga makita sa mga nagsunod sa atong programa sa Facebook ug sa YouTube. Okay, nagaingon. I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Specific di ba brother? Ang 4:15 second child. Basta dili gyud mohaom kung gamito ng termino ni Bendelio nga puli-puli. Puli-puli. So dili mo sumada. Mo nang sa among explanation kay naa may tagna day nga second child, understood naman na nga anak og babae kay kinsabay nahimong child kun wala gi anak og babae. Pero gingon lag second child, dili man makakwenta og second kung dili magsugod sa first. Mo nang among gipamatud-an nga ang mulugar nga first mangatong Ginoong Jesucristo. Gani sa mga nanglabay programa ni mo Bendelio ni supak ka. Asa kuno'y second child si Kristo, pato-pato ra kuno ning amua. Munang di-prove me nga si Kristo po sa pagtagna niya sa Biblia gitermino gyapon sa word nga child. Atong basahon sa pagpayag sa Biblia gyapon brother pabor man nimo ang maong version sa Biblia nga ang atong Ginoong Jesucristo may tagna nga siya gitawag og child. Ipabor gyapon nato silang kaugalingong Biblia brethren. English version. Na Seventh-day Adventist Church nga Biblia. Ang Isaias 9:6 nagaingon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Mao ni ang tagna sa atong Ginoong Jesucristo. Pero walay Jesus Christ nga pangalan tungod kay ang Biblia dili man abilidad na kung magtagna ibutang ang pangalan. Pero tanan nga mga pastor, tanan nga mga ebanghilista or unsa may katungdanan sa simbahan way supak nga ang katumanan ning Isaiah chapter 9 verse 6 mga atong Ginoong Jesucristo gingon siya for unto us a child is born. Unya matod pa ni Bendelio na day first child niya. Diyon sa namo sa pagprueba mga higalag mga kaigsunan nga kining tagna sa Isaiah 9:6 nga sa katumanan ng atong Ginoong Jesucristo mao ginang mulugar nga first child. Niya i-plaster nato niya tay Biblia ang gitawag the message. I-plaster ta sa Biblia ang the message basahon ko ang John chapter 1 verse 1 kama 14. The message nga Biblia. Gingon sa pagpayag nga atong mabasa og ato pong makita mga higalag mga kaigsunan sa inyong mga screen din na sa inyong mga cellphone baron or laptop. Gingon, the Word was first. The Word present to God. God present to the Word was God. Sa 14, the Word become flesh and blood and moved into the neighborhood. We saw it, the glory with our own eyes. Bisag di lang di ipadayon pagbasa, bisag di lihot doon, Brad Deber, Brad Robert, Brad Ronald. Kini di ay gingon nga word was first, nahimo ni siyang unod o dugo, became flesh and blood. Gingon word was first. Nga kining word kay mo maning tagna dito sa Isaiah nga gingog child. Sa to pa, word o child was first. O first child. O first word wa di ay. Mo nang ningon sa pato-pato, digid pato, patok gyud.
Pero nga pagpuriba, Brad David, nga kining gingon the word was first ang katumanan mao ning atong Ginoong Hesukristo. Og mabasa nato sa lain na pod nga version sa Biblia ang gitawag the Living Bible. The Living Bible. Basa Brad Oo. David. Sa John 1 verse 1, nagaingon, before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive and is himself God. Sa ato pa kato diyan, word was first mo dining atong Ginoong Hesukristo. Ha? Unya katong word nga gingog first nga mga atong Ginoong Hesukristo, may tagna nga mahimo to siyang child. Uy, pakatao siya. Bata nga lalaki gitawag child. Pero giyon sa pagpuriba mga higalag mga kaigsunan. Nga kining John chapter 1 verse 1, word was first nga mao atong Ginoong Hesukristo, mao gid ni siya ang gitagna sa Isaiah chapter 9 verse 6. Niya na sa tay Biblia ang gitawag Amplified Bible, mga higalag mga kaigsunan. Basahon nako ang John chapter 1 verse 1. Sa Amplified Bible, ingon ini ang atong mabasa. I-flash po nato gyapon sa screen mga higalag mga kaigsunan para atong makita nga kining pagkapahayaga konektado sa tagna sa Isaiah chapter 9 verse 6. Akong basahan gingon ni kay pabor ko naman. In the beginning, before all time, was the Word. Gi-open and close parenthesis Christ. And the Word was with God, and the Word was God Himself. Nadayon ang square bracket, Brad Ronald, Brad Robert, ang Isaiah chapter 9 verse 6. Busa, tataw kayo nga ang John chapter 1 sa The Living Bible, sa The Message o sa The Amplified Bible, ang katumanan mga atong Ginoong Hesukristo, siya kadong gitagna sa Isaiah 9:6 nga gingog child. Pero giulagway sa Biblia gingon word or child was first. Wa diay. Nasato pa sakto mi sa among pag-interpret, sa among pagtuon sa hermeneutic, ang method of interpretation nga si Kristo mo'y mulugar nga first child. Karon kay na may tagna nga second child. Ha? Na may tagna nga second child. Nga among gidriban nga ang katumanan mao ang Espiritu Santo. Pero si Danilo di musugot. Kay hari na nga magpuli-puli. O nag-question, kinsa man ang hari nga second child? Kinsa man ang pulihan? Sa to pagikan sa first na may daghang hari ug atong kwentaho ng hari sa katawan sa Dios, gikan kang Saul, hangtod kang David, kang Salomon, daghan man nga mga hari-hari. Itog andaw. O di man gyud katug-an. Kay wala man nimo ang hustong pag-interpretar nining tagna. Kay di man ikaw tagiya ani. Ang tagiya ning tagna Espiritu Santo man bosa. Siya mo'y mo claim, siya mo'y mo elaborate, siya mo'y mo pahayag og ang mga sakop sa katumanan sa Espiritu Santo nga mao kaning mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Brad Deber, pabor gyapon nako nimo ang pangutana. Kining first child nga mga atong Ginoong Hesukristo, unsa bay iyang gipamulong tali sa Espiritu Santo sumala sa nakasulat sa Biblia? Giterminuhan gana niya brethren og another comforter. Atong pagapribahan dinhi sa John 14 verse 16 to 17 sa ilagay pong Biblia brethren. Pabor gyapon nato. English version nagaingon. And I will pray the Father, and He shall give you another comforter, that He may abide with you forever. Unsay gigamit bisag diha lang ang pagbasa Brad Deber? May tungod sa comforter? Another. Karon Brad Robert, og susihon ta ang referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini bang another ang gihatag ba nga definition niini? The same or different? Different yun, brethren. Okay. Atong basahon, kining word another. Sa Miraya. Sa usa ka diksyonaryo nga Miraya Webster Dictionary. Gingon. One that is different from the first or present one. Kaklaro kayo nga ang another day different from the first or other one. Lahi niya nang usa o lahi niya nang nag-una o kasamtangan nga usa. Kinsa ang gingon nga lahi niya nang first? Ang katong another nga comforter. Kinsa ang first sa Biblia? Ang atong Ginoong Hesukristo. Sa ato pa, ang atong Ginoong Hesukristo nag-ingon nga ang manlalaban or comforter gingon niya another o laing manlalaban.
Karong giyon sa pagpiyo sa mga ministro sa PBCM, tungod kay si Kristo mao man mulugar nga first child. O niya among giingon nga siya pulihan. Gipiyo ba sa Biblia, Brad Ronald, nga namulong ang atong Ginoong Jesucristo nga siya pulihan ug ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo nga giingon another comforter. Gipiho gyud sa Biblia, Brad Ronnie, gisulti sa atong Ginoong Hesukristo nga ang Espiritu Santo mao gyud ang kapuli niya. Ang prueba akong pagabasahon dinhi sa Biblia na ang pulong sa Dios dinhi sa nakasulat sa Juan kapitulo 14 versikulo 25 o 26 nagaingon niini ang atong mabasa. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli ka nako. Bisag diha lang, unsa gipahayag sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Ronald, sa imong gibasa, mahitungod sa Espiritu Santo? Ang Espiritu Santo matud pa sa atong Ginoong Jesucristo, puli ka nako. Pato-pato na, Bindilyo? Nga kami naka-explain ni, nakahatag bigsaktong interpretation, nga mingon kag, wa mi magtuon og hermeneutics, ay rag kapa broadcast pataka. Ikaw siguro, ang imo siguro hermeneutics, dili na hermeneutics oy. Siniwitik o bulatik mo na saktong pagka-istorya diyan nimo. Nganong ningon niya na, kundi may manggod kay ka. Ha? Hinambog kay ka ba nga wala may magtuog hermeneutic? Sa atong pagsusi ang hermeneutic, method of interpretation. Di lang ka modawat sa among method of interpretation. Pero nag-hermeneutic ni. Busa ayaw ganita nga may magtuon. Ikaw siguro wa magtuon. Di na prubahan na mo. Na first, na second. Dili na puli-puli. Kaya kung puli-puli, dili na siya i-specify ang numero diya. Second naman na. O niya, ang gingon nga mapuli, matod pas atong Ginoong Jesucristo nga mulugar nga first child, ang kapuli niya, Espiritu Santo. Dihawon na, nga kanangtag na, nga second child, Espiritu Santo ang katumanan. O niya, idirekta din mo Tomas, Eugenio na. Away question, kaya mo magipailapod ang katumanan, pero ka na Espiritu Santo na, nga katumanan, nga second child sumala sa pagtagna sa Biblia. O di na pamatod-ana mo. Kami ba'y nagsukway sa among mga ngabil? Dili. Ikaw, may nagsukay sa imong mga ngabil. Kaya nag-interpret ka nga dili sibo sa nakasulat sa Biblia. Nakaroon niya pa. Matod pa niya, dungagan taning mga pagsukway nimo, Bindilyo. Mga pagbutang-butang, paghimo-himo, o pagtumog istorya. Matod pa niya, Brad Liber, Brad Ronald, Brad Robert. Tungod kay niya naman tas pagwali sa dapit sa Espiritu Santo, si Master may atong giila, nga katumanan niya na, ingon siya, ato kunong giwala ang wali nga Kristo tungod kay si Kristo kuno matod pa niya dili hingpit. Ako ra ba kang gipaningira na daghan man kakag-record nga imong nahipos i-play osmonako i-play Bindilyo nga nag-ingon mi nga si Kristo dili hingpit og maplina nimo di na nimo wali. Ha? Pero grabe yung pagtumog-tumog nimo atong pabinawan para nga ang mga naminaw Brad Liber, Brad Robert, Brad Ronald nga siya giningon nga kita kuno nag-ingon nga ato kunong giilisan si Kristo ni Tomas Eugenio tungod kay ni ingon kuno ta nga si Kristo dili hingpit. Paminawan ta. Niundag sila walin Kristo kay dili hingpit iilisan og Tomas. Si Kristo dili ilisan og Tomas kay ang Kristo dili hingpit. Okay? Klaro kayo ang iyong gipayag Brad Liber, di ba? Giundang kuno ta wali Kristo tungod kay si Kristo kuno dili hingpit og pulihan ni Tomas. Ingon ba niya na ang pagpamatuod Bindilyo og sa mga naminaw? Og wa mo magsunod sa programa sa PBCM, makayong gid mo grabe gid ni mga PBCM no, ila din giingon si Kristo nga dili hingpit. Mo nang i-challenge ko nimo Bindilyo. I-play nga nag-ingon mi nga si Kristo dili hingpit. Asa ang basyanan namo nga ningon mi digamit mig termino nga dili hingpit? Diya basahon ako diya man tay Bibliang hiligaynon. Catholic version nga hiligaynon i-plus na to sa screen. Basahon ako ang pahayag ni apostol nga si Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10. Kung ang paggamit ba namo ang gitumbok ba ni apostol nga si Pablo nini si Kristo ba'y dili hingpit?
Basahon ako ha, gingon sa pagbayad. Kayang aton ihibalo, unang Korinto 3:11 sa Bibliang Katoliko nga Hiligaynon. Kayang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang indi himpit magataliwan. Bendilyo, klaro kayo. Ang giingon ni Pablo, ang pagwali sang pulong sang Dios nga naa daw kanila, gihatag kanila kanang bugay na may tagahinubaan nga mga hilunggo makasabot gid mo ana. Ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa hingpit. Kristo ang gipasabot ni Pablo dili hingpit ay pagpataka-taka oy. Broadcast mga pataka-taka, kapa-kapa broadcast pataka mga. Murang gihubad na makinag-mention man si Pablo ang ilang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang indi himpit magataliwan. Murang gisusi na to, kinibang pagwali sang pulong sang Dios nga matod pa ni Pablo, indi himpit kag magataliwan pag-abot sa himpit, kinibay pagwali may tungod kang Kristo. O gito ba? Maura gyapon si Pablo, gyapon sa maura gyapon Biblia ang Katoliko nga Hiligaynon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Minaw mga tagahinubaan nga mga Ilonggo. Kon kanibay wala makahatag sa hustong interpretation nga gitawag hermeneutics. Basahon ko. Roma 10:17 sa maura gyapon Biblia ang Katoliko nga Hiligaynon gingon sa pagbayad. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios, kag ang pulong sang Dios mao ning gingon ni Pablo indi hingpit nga ilang giwali, kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa ningon si Pablo nga ang pagwali dahil sa ngalan ni Kristo mawala to kay dili pa hingpit og dunay mupuli sumala sa pagpahayag ni apostol nga si Pablo. Karon Brad Ronald, tungod kay ang pagwali sa mga tinun-an ni Kristo nga ang Kristo mao nang first child ila man ang giwali, pero matod pa ni Pablo mawala man daw to kay dili man daw to mao pa ang kahingpitan, pulihan man sa hingpit. Sa atong nasusi sa pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo, may pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo, may kapuli siya nga ang kapuli mao ang Espiritu Santo natutag na sa Crescencia 4:15 second child. Karon kay mawala man ang pagwali sa ngalan ni Kristo kay dili hingpit, unsa man ang wali nga mupuli Brad Ronald kadto na bang kapuli usab ni Kristo nga Espiritu Santo mao na ba pud ang iwali sumala sa Biblia? Ang tubag niya na Brad Ron, oo. Ang Espiritu Santo nga mao ang kapuli nga gisulti sa atong Ginoong Jesucristo, mao usab na ang kapuli nga isangyaw o iwali. Ang priba akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa Biblia sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ingon niini ang atong mabasa. Atong ipabor sa ilang Biblia. Atong ipabor sa SDA Bible ang atong pagbasa. Unang Pedro 1:12 nagaingon, og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit, mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Usa klaro kayo ang pagbayag sa Biblia nga may mga tao nga gitagna si apostol nga si Pedro nga inig abot nila ang balita nga ilang igasangya o igamantala o igawali, maing balita na mahitungod sa Espiritu Santo. Ngano man nga Espiritu Santo na, tungod kay ang pagwali sa ngalan ni Kristo, gisplikar ni Pablo, dili hingpit og kadtoy mawala. Mao na ang among paghanay sa among pagtuon sa giingon, method of interpretation nga sa atong gisusi gikan sa hermeneutic. Hermeneutics nga imo ming gipataka-takaan og istorya bindilyo nga wa mi magtuon. Ikaw may wa magtuon, kauwaw nimo. Amo dokumentary ay mua hindre komentary nga wa mulaban nimo ang imong gigamit mga komentary niya nilaban namo. Nakaron nganong dili ka nga tuwan sa imong mga pamahayag kay dili consistent,
Ikaduha, mismo gid siya Brad Deber man namulong nga siya bakakon, gani matod pa niya, honest siya sa iyang pagkabakakon. Gikan gyud siyang baba. At atong paminawan. Bakakon ko! Ako bakakon ko! Ako bakakon ko! Oh, kagago pagkakon na ako bakakon, honest ko! Kagago pagkakon na ako bakakon, honest ko! Klaro kayo. Ang imong pag-angkon nga ikaw bakakon, matod pa nimo Bindilyo, honest. Very good. Kaya honest di ka sa imong pagkabakakon. Hain pa ang usas imong pagpamakak. Matod pa nimo nga ang una namong gibirahan mao ang pagtulon-an ni Pilimon Riamburansa. Kingdom of God. Kingdom of God. Atong paminawon kay lain na pud ninimong pagpamaka. Wala daw manghilabot nato. Wa daw manghilabot ang Kingdom of God ato kunong gihilabtan og atong gibirahan. Adat man ko ni sila na dagat na nga record, dagat ang record nga bisan kato sa Kingdom of God, ilang birahan, wa man ang hilabot na nila. Bisan kato sa Kingdom of God, ilang birahan, wa man ang hilabot na nila. Okay, klaro kayo. Bisan kuno katong Kingdom of God, ato kunong gibirahan, Brad Deber, Brad Robert, Brad Donald, wa man kuno manghilabot. Bot di mo Bindilyo. Niya ang pagbuiba nga kami gihilabtan sa Kingdom of God. Mismo ang ilang founder nga si Pilimon Riamburansa mao inihilabot diri kanamo nga ang mga membros PBCM why maangkon nga kalawasan. Atong pabinawan. Wala ni sa mga pastor. Hindi ka nang sa komunidad niyo. Wala kani. Wala kani kalaman dito ng ko. Magkanta mo ba dito sila? Kaya gidala mo ba dito yung tigloso? Kamot mo ba ito anong asaan? Mato ka dito, so, ganda talaga din, pakakagda tayo. Hindi ka mo yung takol itong palahubod, hindi ka mo yung takol itong palahubod, kaya mag-inom kung servis sa kanunay, kaya daw sa gabi, bisa dito sa iyo. Kaya ano, kung servis sa tuloy akong itago, ako niya mo ka ng uban, kaya hindi naman kung gusto anak, kaya makadaot mo na. Mungkod ka, kasi may tinahin. Kung sinong gubog-gubog, malatakan mo yung tinahi. Hindi ka magdugay yung kalibutan, malatakan mo yung tinahi. Lumahog beer, manutog beer, hanapon beer, di na beer. Lumatay kay beer man. Uyan malangit. Wala beer dito sa langit, wala beer. Ang beer anak orat ay video. Ang ulo-ulo kayo, walang hindang sakop niyo niyo. Pagkaluoy, kamo mga sakop, di man di mo maluwas. Ako rin maluwas, sinuod bangi, di ba ako magmagkakinyo, kaya mo makasubay. Okay. Ang punto matod pa ni Pilimon Riamburansa, pagkaluoy sa mga sakop ni Eugenio, di gid maluwas. Ako rin maluwas. O niya, nakaadto daw siya, nakaadto magini sa Brad Deber din sa atuang pagtulunan, nakaduol mo ni sa atong magtutudlo. Ingin ba siya nga gitudloan kuno hubog-hubog? Gigama siyang palahubog. Otro pong butbuton. Lugar kani, gitudloan lugar mig paghubog-hubog. Ha? Muna siyang pruiba nga dili kami unang nitirada o nang hilabot. Unya pag-ingon nimo Bindilyo nga wa manghilabot, bot-bot di mo. Unsa man dito dito pag panghilabot, nagawa sa founder sa Kingdom of God nga mao si Pilimon Riamburansa, kinsa pa nihilabot sa PBCM. Nga matod nimo wa daw namo hilabti kami nag-una-unang tirada. Bot-bot nimo Bindilyo oy. Klaro naman po, nadungog mo na to, kabakakon ka. Kanang bakakon, maro man ang butbuton, yaanis ka si mong pagkabakakon. Niya pa, si Ginito Yabo, nga nag-ingon, kaluwa siya ni Pilimon Riamburansa, ni atake po sa pagtulunan sa PBCM. Apostol Pablo. Ang inaka pa si Apostol Pablo, ang ilang inat man sa unang ilang kaibalo sa unang dili pahimpit. Compare ni mga tao karon, mga pastor karon, mga magtutudlo karon nga igo na lang nabasa sa sulat ng Apostol Pablo. Mula ba o naman Ginoong Pablo? Basta na. 1 Corinto 3 sinibigay. Ayaw, no ibilang. Anibi. Kaya ang ato ugrod na kay baro karon, dili man hingpit man o paingon man ang atong pagpangimong propesya. Kita ninyo mga igso. No? Mas mayo pa sa Apostol Pablo. Aminado pa. Aminado pa siya na ang ila dahil nga ibanuan sa una, kami pahimpit. Bisan ang pagpangimong propesya. Malingkid mo itong imong buwan ni si Size Tracy. Init-abot sa espiritu sa kamatuura. Muna na hingpit. Ini siya mao ang magatudlo kaninyo
siyang kinabuhi mong pagbulutan, inunuma ang iyang madungog, mao ang iyang kasulti o ang mga butang kumalabot iyang ikatukan kani. So kung sa ihanan na ng Espiritus kamaturan, Haring Prido, magkasulti sa mga butang kumalabot o magatukan, magaturtol ka na ito. Talagang mag-include ka na. Ha? Ako ba gani na matigpat na? Ako ba gani na matigpat na? Ang ilang mga sako, padayon na nag-claim na ako na ito ilahang Espiritus kamaturan. Pero, isang mo kulay na pamatulaan. Ilang mo yun naman sila nagtulog lang, matarag mo lang, bangon. Nagtulog lang, bilumutan na niya. Ano yun na yung mga kanang tuwa na ilang utot, dos lubot. Ora. Okay. Punta tinap. Oh, dugang po iba, Brad Weber, Brad Ronald, Brad Robert. Nga si Bindilio Botboton, kay matod pa niya kita ko ni unang nang hilabot, dili, kami mo gilabtan, higo minanubag. Kung siya atake, gipanggamit pang mga teksto na mo, ang unang Korinto 13:9, o ang Juan 16:13. O nga di conclusion, nga kanang Juan 16:13, Espiritu sa kamaturan, magasulti, o magatulfol sa tibok kamaturan, daghan ko nung ni-claim, wala yung ipasabot, apel na may, o nga matod ba niya, nangatigbak na. O niya, matod pa niya, ang mutuo ko na ang utok, nas lubot. Dili na pagpanghilabot Bindilyo, dili ka na mo, nga nanubag ni. Tanawa, ang gibuyaan ni Pilimon Diyang Bonanza, namatay kasi inugber, si Ginito Yabo nga kaluha niya ni Pilimon Diyang Bonanza, nagingon nga natigbak, mismo ikaw Bindilyo, nigawas imong bakba, nga matod nimo, namatay among magtutudlo, among giasin, atong paminawan. Matay naman na! Wala ko nakapunta na nga. Mayroon kong Mindanao nga buhit pa na. Kailangan kayo din paminawan ng mundo ko. Ang inas mo sa pagtindog ka na nadugan naman ang yasin. Okay. Unsa akong kuno pagtindog sa among Espiritu Santo nga dugay namong kunong giasin. Nga grabe mo kadag katawa no. Lupigan ko si Ginito Yabo. Himuot si Ginito Yabo ato nadunggan murag agikikra pero iya grabe ay mugputig babaw gyud ang kinatawan nining sweeto sa hermeneutics pero di ito bulatik. Nakaron. Grabe ang pagtumo-tumo ni mo do. Gawas nga among giasin matud pag ni Brad Weber ato pud kunong gibulad. Ato gyapon paminawan. Hello, Brad. Thank you. Brad, ganatang ilang education kanina, kanina pagsulat. Ganat ito ang Kristo pagtaka nga sa langit. Mapuli ang maglalaban ng mga Espiritu Santo. Maglalaban. Ang pangutana, kanang ilang Espiritu Santo, ito ang misteryo, kalatiran tamang pagpaglaban na nasan. Kasi wala tayo nilang ginagawa, kinalang ilang templo, kalang sila na impresap. Ilang ibulan, sila na impresap. Oh, klaro kayo. Ato daw giasin atong magtutudlo, Brad Weber, ug ato po daw gibulad. Di ba pag tumo-tumo? Perting bakaka. Perting bakaka, perting pagpamutbot nimo, perting pagsukway nimo. Angay ikang tawgon ug ikaw gyud nang katumanan sa gipahayag ni Haring Solomon nga sukway sa pagpamulong mo usa ka buang. Ha? Grabing pagtumo-tumo. Ihagbong ka na mo sa impierno do. Do, Bindilyo. Kanang imong pagpamulong maoray makapa-impierno nimo. Nga naman, ikaw naman nagistorya nga ang tao nga magtumo-tumo, magbinotbot, labinag na ikatungdanan sa simbahan o sa kapastor, kalaglagan ang paingnan. Unsay binotbot, unsay tumo-tumo nga imong gibuyan. Matod pa nimo among giasin ang among magtutudlo ug among gibulad ang among magtutudlo. Asa paingon ba? Bindilyo do, Bindilyo, ang mga taong tighimog tumo-tumo, paminawan ta imong pamahayan. Naghimo-himo kang istorya na puros binutbot. O niya, dili na idiyan, ilamin ha, na kay katundanan, lider ka sa usa ka simbahan, o niya magbuhat kang tumutumo igsoon, o sa ka na kapasidahan sa Dios, na ang tayo nga tigtumo-tumo, maka-angkon gyud og kalaglagan. Ang tayo nga tigtumo-tumo, maka-angkon gyud og kalaglagan. Agoy, tuwa na. Oy, mga sumusunod ni Mitchell Bindilyo. Ang inyong pastor magisunod. Kalaglagan man dayang maangkon, kay grabe man makatumutumo. Kung malaglag ang inyong pastor magisunod, kamo lugar, maluwas.
imposible pod na oy mga higalag mga kaigsunan. Dili gyud. Di gyud maluwas tanawa bindilyo. Di ba ikaw mo'y mahitumpawak sa kalaglagan dili kami. Kay ikaw mo naghimog tumo-tumo. Pareho gid mo espiritu sa mga nangataki diri kanamo gikan kang Pilimon, kang Ginito og ikaw mismo. Ngano man nga ingon man niana brother. Do na batay ikapahatag nga Proverbial praise kanagpareho man sila og mga pamaagi sa pag-atake din sa atong magtutulo. Do na ba? Oo, doon na, Bradron. Atong pagabasahon, usa ka proverbial phrase, no? Nagaingon, birds of the same feather flock together. Kung sa Bisaya pa, ang mga langgam nga parihag balhibo, managkakuyog o managkauban sa panon. Mao na! Kay pareho mamog sinabtan sa kingdom of God nga si Pilimon ang bonansa sa atake diri sa among magtutudlo og ingon man si Ginito Yabo pareho mo nang giingon sa usa ka proverbial praise. Birds on the same feather flocks together. Kauban gid muglupan pareho mog atake. Nagkaroon last natong ibabati niyang voice clipping Brad Diver ni question atong pabinawan ang question niya. Itudlo ko ganun, itudlo ng bersikulo nga ang Diyos nakigulawas. Biblikal ha. Basa sa Biblia nga, may Avelino, ang Diyos nakigulawas. Okay. Motong yung gibilin nga pangutana. Very simple. Ang tubag namo og among tubaguna, pero before mi mo tubag. Itudlo pod bindilyo sa Biblia. Biblikal ha. Itudlo pod nga dili pwede ang Diyos makighilawas. Kana kung makatudlo pod ka og makahatag kag tekstos Biblia nga dili pwede ang Dios makighilawas, nasayop gid ni sa pagpaila sa among magtutudlo. Pero ningon ka itudlo asa sa Biblia nga ang Dios makighilawas. Ang Mateo 19:26 isummarize ko lang kay na naman ang oras og ang Job 42:2 nagpamatuod na nga pwede mohimo ang Dios sa pakighilawas kay ang Dios pwedeng magminyo. Kaminyo gani ang tao, ang Dios pa ba? Nakaminyo gani ang manulunda, ang Dios pa ba? Basta ang pangutanan nimo, asa nasulod na sa Mateo 19:26 sa tao dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Kanang pag-ingon ang tanan, way labot ang pakighilawas ana, way labot ang pagminyo. Di ba apil? Ngano man kay dili man kapugnan sa tao kung unsay gitingwa sa Dios. Mo nang balik o balos na magpangutana tubaga asa pod mabasa sa Biblia nga ang Dios dili pwede makighilawas. Tubaga na unya. Sus nagdaghan pa unta ang atong ipabati ta ang last ang video nga nagpakita gyud nga magsusupak si bindilyo ngano kay si Kristo Dios magina sa among pagila. Dios pud sa imong pagila, amo pud gila. Pero sa pagka magsusupak nimo bindilyo, imong giingon nga kung si Kristo nagminyo ang ayon supakon atong paminawan. Last na lang. Audio clipping na to. Audio clipping. Patuon na Diyos kasi kayo mo og tao dili magpalaban ng babaye. Ha? Ngayon na wala din kani ako na natural man na si Kristo bitaw gisupag wa tuoy. May man na si Kristo wa tuoy. Iya palas bidilyo sa una, musupag po Kristo. Og nagminyo si Kristo, tagay ko supakon. Og nagminyo si Kristo, tagay ko supakon. Tuwa na. Tarong kagutok, Dios naman na si Kristo og nagminyo ang iyong supakon. But ano mo ang Dios bindilyo? Tawa, nakita ang iyong pagka magsusupak. Kung nagminyo si Kristo ang iyong supakon, bosa dili ikatingala, magsusupak na kang Kristo og nagminyo pa siya, magsusupak ka sa imong agalon nga si Ellen Goldwhite, dili ikatingala nga magsusupak po ka sa pagtulunan sa PBCM. Napupos na nga itong oras, nagkisi-kisi na po ng pastor sa Banista Mitsid Bindilo kay mupuli siya sa atong programa. Kami manamilit na kaninyo. Sa ngalan sa among magtutudlo, Master Tomas D, Senior, ug sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kini ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kaubang mga magwawali o Evangelista. Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kiniusab si Brother Robert Consat. O kiniusab si Brother Debs Rizaba hangtod sa sunod na higayon mga kaigsunan. Daghang salamat sa inyong paglantaw o pagpaminaw.